Patay na daw si Avril Lavigne ug kaning nagpakita ron nga chika nga kung tan-aw nato lahi gyud og style sa naanda nato kang Avril is si Melissa Vandela daw ni. Unsa ka katinuod ni nga kaning nagpakita ron as Avril Lavigne is impostor lang daw for the sake nga dili mawala ang Avril Lavigne nga pangalan. Tara, istorya ta. Year 2000s, nibuto ang career sa isa ka Canadian singer-songwriter nga si Avril Lavigne or si Avril Ramona Lavigne sa tinuod nga pangalan. Nga gipanganak atong September 27, 1984. Nagsugod ang break sa atong bida atong 15 years old pa lang siya. Atong time nga nakadaog siya singing contest sa isa ka radio station. Ug nahatagan siya chance nga makakanta sa concert sa iyang idol nga si Shania Twain. Ug didto na sab napansin sa kadaghanan ang talent ni Avril. Gikontak dayon siya sa isa ka talent manager nga si Cliff Fabry ug gitabangan siya nga makapagawas og demo tapes. Sawa madugay nakakuha na gyud siya contract sa Arista Records ug kadumdum mo sa atong past video mausab ni ang record label ni Anhing Whitney Houston. Naka-release sa iyang debut album nga Let Go atong June 4, 2002. Naa diri ang iyang mga hits nga Losing Grip, Skater Boy ug syempre ang imong paborito nga Chill Out o Complicated AI. Perting butuha oy. Chill out, what she yelling for? Lay back. Kung ang kasagari sikat nga mga female pop star ato nga time is gasuot og mga glam outfits like Britney Spears o Christina Aguilera, kuyaw ni si Avril kay pinarak ang outfit ba boyish nga tirada. Ang tukar or genre ni Avril nga lahi sa mga uso atong panahon didto sab nilutaw ang pop punk nga tirada. Ganing ginatawag na sab ni siya sa title nga Pop Punk Princess. Pero atong 2005 nigawas ang isa ka issue nga gikan pas Brazil, ang Avril Está Morta or kung sa English pa, Avril is Dead. Ug mas ni kuyanap pa gyud ang issue, char kuyanap atong 2011. Ang sulod sa mga issue ug mga vlogs nga katupad ang 2003, wala na daw si Avril Lavigne. Namatay daw tungod sa depression pagkamatay sa iyang lolo ug nadungagan pa gyud sa pressure sa iyang kalit nga pagsikat. Goes out to my grandpa who passed away today. Ug sa kahadlok sa record label nga mawad-an og dolyares ug para mapadayon ang pangalan nga Avril Lavigne, gipulihan siya sa isa ka double nga si Melissa Vandela. Madumduman nga sa pag-boom ni Avril, gigamit gyud nila nis iyang team si Melissa para makaiwas sa media si Avril. Ug sa iyang pagkamatay, gitunayan na gyud nga maoy ni Puli as Avril Lavigne. Nasa modungag nga si Melissa gyud daw ning nagpakita sa showbiz ron tungod daw sa pagkausab sa tingog, pagkausab sa music style ug nikikay naman daw hinuon ang atong idol nga rockstar. Ug gina-point out sab sa mga nagtuo ang mga kalahian sa structure sa naong ni Avril ug Melissa. Dili daw lisod nga i-adapt ni Melissa kay actress gyud sab daw ni siya daan ug gitrain gyud ni siya as double ni Avril para sa mga public appearances. Naasay mga signs nga ginapakita daw ni Melissa ang iyang tinuod nga katauhan, pinaagi sa mga tattoos ug apil na sab diri ang pag-expose sa mga lyrics ni Avril sa iyang mga kanta nga naay deep meaning about sa iyang pagkawala. Ingon pa sa lyrics sa kanta nga Slip Away, the day you slip away was the day I found it won't be the same. Isa lang sa mga linya nga ginahawiran sa mga nagtuan nga teorya nga nagpahiwatig daw sa pagkawala sa original nga Avril Lavigne. Pero sa pikas ka side sab sa istorya, daghan say moingon nga buhi pa si Avril ug siya gyud gihapon ang makita nato karon. Normal lang daw ang mag-usab ang style sa pag-adapt sa panahon. Ug usa pud daw ang normal nga ginabuhat sa mga artista nga mga retoke sa naong ug body transformations. Naasay moingon nga nabag-o daw ang style or genre ni Avril sa music tungod kay ni-grow daw si Avril as an artist. Pag-adapt sa mga modernong panahon sa music ug mga trends, part lang daw nas ilang marketing strategy sa ilang team. 2018 sa isa ka interview ni Avril Lavigne or si Melissa na bagyod kaha ni siya, gipangutana siya unsa ni katinuod nga issue. Nikatawa ra si Avril ug ana siya, grabe daw ka creepy or weird daw nga naay makahuna-una ana. Para daw sa iya, dili daw na seryoso nga issue. Ug sa mga clues daw nga mga nakita or na-interpret sa mga tao, wala daw konkreto nga basihan ug ana pa siya, huna-huna ra na ninyoy. Ug sabay pasalamat sa mga tao nga importante pa gyud ay daw siya kay napa may issue nga mga inana about sa iya. Bisan pa man sa pag-deny ni Avril Lavigne or Melissa Bakahana, wa pa nahuman ang issue og mga theories. As per conspiracy thinkings, ang mga denials daw is isa na siya sa part sa mga cover-ups or pagtabon sa kamatuoran. Dude, you wanna crush them all? Nice! Okay! Impostor or nagbag-o lang tungod sa panahon? Ikaw, kung sa imong tanawa nga issue. Peace out, yo. When